kapamilya, among ihatod kaninyo ang mga sugilanon nga among gibantayan sud sa usa ka semana gikan sa lain-laing rehiyon sa atong nasod. Ako si Annie Perez ug kini ang TV Patrol Regional. Gidakop ang upat ka lalaki nga nagpakaaron ingnon nga mga dental technician sa dakbayan sa Subo sa niadtong Lunes. Gironda sa entrapment operation nga gihimo sa National Bureau of Investigation Cebu District Office si alias Ronnie ug laing tulo ka mga kauban. Nakit-an nga naghimo siya og pustiso sa iyang iligal ug ginama nga laboratorio sulod sa iyang panimay sa barangay Tipadilla. Matud sa NBI, 6,500 ang pangayo sa mga sospek ngadto sa mga magpahimo og pustiso. Didto sab sa iyang ginama nga laboratorio magsukod ang sospek. Dugang sa mga agent sa NBI, risgo ni alang sa mga nakapabuhat na sa sospek. Gawas nga iligal ang laboratorio nga gigamaan, walay tukmang training ug lisensya ang mga dinakpan sa ilang gitanyag nga serbisyo. Nihatag ni og dakong kabalaka sa Philippine Dental Association Cebu Chapter ug nanawagan sila sa publiko nga tabangan ang otoridad nga matultulan ang lain pa nga mga naghimo og mga operasyon sa maini. Gipasakaan na ang upat og kasong paglapas sa Philippine Dental Act of 2007. Naputos og baga nga haze ang tibuok Metro Cebu sa niaging semana nga gihulagway nga makadaot na sa panglawas. Sa pakisusi sa Environmental Management Bureau Central Visayas, gikan ni sa aso sa mga sakyanan ug mga industriya, ingon man mga insidente sa sunog sa Subo. Dugang sa mga eksperto, nagpabilin sa ibabaw ang mga pollutant kung init ang panahon. Ipahimagnuan ang publiko nga magsulob og N95 nga face mask ug limitahan ang paggawas-gawas. Niadto pang Abril 13 na matikdan ang pagsugod sa pagbati sa Air Quality Index sa Subo. Nabutang sa Very Unhealthy Air Quality Classification ng Metro Cebu nga inanay sab nga gilibkas dihang ninindot na ang kalidad sa hangin. Niadtong Miyerkules ug Biyernes niabot na sa fair kun acceptable quality ang hangin base sa monitoring sa EMB. Gingong dakong tabang sa pagwala sa haze ang kusog nga haguros sa hangin. Nakalas ang duha ka tawo samtang unom ang samdan human gibangga sa pickup truck ang gikasugat nga motor ug tricycle sa Pasig City, Iloilo adtong Lunes. Sa kuha sa CCTV, nagparada ra ang tricycle sa kilid sa karsada sa barangay Aglalana. Dihang gibangga ni sa nagdagan nga pickup truck. Nahulog ang bata nga musakay unta sa tricycle. Apan sawa pa ni gibangga sab sa pickup ang gikasugat nga motorsiklo. Dead on arrival ang duha ka construction worker nga sakay ini. Samdan sab ang unom nga nagbarog lang sa dapit. Matod sa investigasyon sa otoridad, nawad-an og kontrol ang 20 anyos nga tinon ang driver sa pick-up. Dali hinuon siyang nitahan sa pulis ug nisaad nga abagahon ang gastuhan sa tambalanan ug pagpalubong sa mga nakalas. Naigo ang pipila ka dapit og grass fire ning bag-o lang tungod sa init ug ugang nga panahon. Nasunog ang usa ka gatos ka hektarya nga umahan sa Humonhon Island, Gian, Eastern Samar niadtong Sabado. Gingong grass fire ang nahitabo. Gitabangan sa mga bumbero ug mga personnel sa usa ka mining company ang dapit aron makontrolar ang kayo. Gigamitan na og air assets aron mapawong ang kayo ug dili na mukaylap sa mga balay. Makita sab ining video ni Bayan Patroller Wendell Nagyal nga nasunog ang bahin sa Chocolate Hills sa Carmen, Bohol sa niagi pang Huwebes. Matod sa Bureau of Fire Protection, nasa 2,000 square meters ang naugdaw. Laing grass fire sab ang nahitabo sa Mount Culago sa Impasugong, Bukidnon sa niagi pagyong Miyerkules. Nasa 20 ka hektarya ang naapektuhan. Kadlaw na sa sunod nga adlaw nga napawong ang kayo. Nasakmit ang gipayuhot nga sigarilyo nga mobalor og 3 milyones pesos sa managlaing operasyon sa Lanao del Norte niadtong Domingo. Nakuha sa mga pulis ang 30 ka master case ug napuo ka rin sa sigarilyo dihang giharang ang usa ka delivery truck sa checkpoint sa barangay Kambong sa lungsod sa Pantar. Nakit-an nga walay tukmang mga health warning sticker ug dokumento ang mga kahon. Wala say papeles ug permit ang driver sa truck. Gidakop siya diha dayon. Samtang 53 kakahon ang nasakmit sa laing giharang nga van sa barangay Akmak, Iligan City. Sama sa niagi wala say tax stamp, importation documents ug ubang papeles nga napakita ang mga sakay sa van.
Naana sa kustudiya sa Bureau of Customs ang mga sigarilyo. Matod sa Iligan City Police, mukabat og 7 milyones pesos ang balor sa nasakmit nga smuggled nga sigarilyo gikan Enero hangtod Abril karong tuiga. Napuna ng listahan sa mga bitin nga makitaan sa Catanduanes ang Gunther's Philippine Shrub Snake. Kinihuman makuwaan og hulagway sa usa ka conservationist nga si Feliciano De Leon Jr. sa lungsod sa Verac. Nabiripika sa mga eksperto nga endemic ang non-venomous kun walay la ang bitin nga makitaan sa lain-laing bahin sa Pilipinas. Tungod nga nadiskubrehan niabot na sa 33 ang species sa bitin nga nalista nga giila sa Happy Island. Gipay magnuan ang publiko nga dili hilabtan, pasakitan o patyon ang mga shrub snake kay makatabang ni sa pagkontrolar sa gidaghanon sa mga invertebrates sama sa ulod nga pagkaonsab sa bitin. Nakalas ang duha ka tawo samtang 35 ang samdan human matagak sa pangpang ang di pasahero ang bus sa Pagbilao, Quezon niadtong Lunes sa gabi. Matod sa investigasyon sa pulis, gisubay sa bus ang National Road sa barangay Silangang Malikboy. Dihang nawad-an na sabog kontrol ang driver. Natagak ang bus sa pangpangan dunay na po ka metros ang giladmon o girespondihan sa nidayon sa otoridad. Gidala sa tambalanan ang mga apektado ug duha ang dead on arrival. Samtang ang uban dali nga gitambalan, lakip na ang pipila ka menor de edad. Nagpadayon ang investigasyon sa insidente. Upat ang samdan sa pagbangga sa kulong-kulong og tricycle sa kasiguran. Makita nga kusog ang dagan sa kulong-kulong sa kurbadang dapit sa highway sa Barangay Paraiso. Apan nawad-an og kontrol ang driver ug nibangga sa gikasugat nga tricycle. Nilagpot ang driver sa kulong-kulong samtang lumping ang loyong bahin sa tricycle. Dali dayon nakaresponde ang kasiguran PNP ug gidala sa tambalanan ang samdan nga driver. Ingon man ang iyang angkas og duha ka pasahero sa tricycle. Magatubang og reklamong reckless imprudence resulting in multiple physical injury ug damage to property ang driver sa kulong-kulong. Gikondena sa FIVOX ang pagpangawat sa mga kable sa ilang ligaw observation station sa Albay niadtong Domingo. Nahibaw-an ang pagpangawat dihang nagpatuman og routine maintenance activity ang mga personnel gikan sa Mayon Volcano Observatory. Gikawat ang pipila ka metro sa solar, lan ug liquid tight nga mga kable. Nalangay ang pipila ka mahinungdanong operasyon sa istasyon tungod niini sama sa pagmonitor sa mga kalihukan sa bulkang Mayon. Giklaro sa FIVOX nga ang nahitabo kalapasan sab sa Republic Act 10344 kun ang Risk Reduction and Preparedness Equipment Protection Act of 2012. Nagpatabang na ang ahensya sa lokal nga kagamhanan ug mga silingang lungsod aron mabantayan ang ilang pasilidad. Andam na ang Mactan Cebu International Airport sa pag-abot sa mga delegado ug mga heads of states sa mga miyembro sa ASEAN alang sa ika-48 nga Leaders Summit nga himuon karong Mayo dinhi sa Sugbo. Matod ni MCIA Aviation Authority General Manager Julius Neri Jr., nahuman na nila ang mga dagkong pagpangandam sa tugpahanan. Nahuman na sab ang renovation sa General Aviation Terminal nga maoy gamiton sa mga delegadong moabot sakay ang ilang mga pribadong amyon. Ipaubos sa heightened alert ang tugpahanan alang sa seguridad sa mga bisita. Gipaybaw sab ni Neri nga walay sirhan nga terminal sa pag-abot sa mga bisita alang sa ASEAN, apan mamahimong dunay mga paglangay sa pipila ka mga commercial flight. Nagdagan ron sa Baguio City ang mga mabulukon nga mga electric bus nga mahimong sakyan sa publiko. Kinitungod nga duna ni mga painting labot sa kultura ug tradisyon sa Cordillera. Duna say dibuho sa sulod nga mga buwak. Nahimo ang proyekto sa pagtambayayong sa usa ka bus company ug mga visual artists sa Baguio City ug Benguet. Ingon man mga tinun-an nga dunay autism. Namaligya sab sila og mga gagmay nga painting nga mo kantidad og 200 hangtod 250 pesos. Ihatag sa Autism Society ang halin. Gamiton ang bus alang sa mga outreach ug tourism activities sa dapit. 50 ka bus unit ang pintalanan pa og laing-laing mga dibuho. Nakahilak ang usa ka groom sa Nasugbu, Batangas dihang nakadawat og surprise gift gikan sa iyang bride. Usa ni ka live wedding painter nga gikuha sa bride nga si John Christine Calivara. Gipintal ang family portrait sa iyang groom nga si John Michael Arellano. Dihang nahuman ni sa artist, gipakita ni atol sa ilahang wedding reception. Emosyonal ang groom kay nakita niya ang nitaliwan nga amahan sa obra.
Matod sa artist nga si Angelica Altis, daghan ang nawili sa live painting tungod sa lain-laing paagi sa paghimo ini. Nahuman sab ang dibuho sa wala pa nahuman ang wedding reception. Dako ang pasalamat ni John Michael sa iyang kapikas sa regalo nga dili gyud niya malimtan. Mabuhi ang bag-ong gikasal. Ug mao na ang mga importante nga mga panghitabo nga atong itutukan sud sa usa ka semana gikan sa lain-laing rehiyon sa atong nasod. Ayaw pauwahi sa mga balita, magpabiling nasayod. Mag-like, share, comment ug subscribe sa YouTube channel sa ABS-CBN News ingon man sa iyang mga social media account. I-scan sa link QR code alang sa among YouTube playlist. Kaliwa sa mga hagit atong ipaambit ang gugma, kalipay ug paglaom ngadto sa usag-usa. Ako si Annie Perez. Daghang salamat ug padayon ta ka pamilya.